Wa jud ko'y uyab uy. Bisag usa. Ano ba ako'y nadunggan, uyab ng magata. Unsay gata? Wa pa ila na na eh. Dili na gyud uyab uy, promise. Yan na ta mag-istorya ka ng deluxe oy, kay hapon na. So, si Mana na lang ta mag-istorya. Uy, paita, naa pa ko'y paglaoman ni. Sugton ba kaya ko no? Loya. Pastilan na wakay pag-asa. Wakay pag-asa, Lox. Asa na mga Pilox no? Usan magsimana nga pag Wala, ang bouncer sa hongkiray. Ay, ato sila ay. Wala, harampa ng bouncer sa hongkira. Pastilan. Asa ka tong bayhan na? Hala, Uy, Pilox, ikaw na ini. Patay sakpan. Anong pabayhan na? Ay, ay, ka. Ha? Wa pa ila to eh, nag-I love you day ko. Pastilan. Klaro ato bungol ka. Bugnuan na. Ibaw ka? Kulira ka ko. Usa ka semana si mga pangita ay. Wala, bugnuan ka. Bugnuan na kang agata. Kulira ay ka. Okay. Wala yung kay ila lagi kata. Pastilan. Nabugnuan na agata. Nakuwagtiyan agata. Ani magsilos. Nakuwagtiyan. Dios mong baga. Dunggang gid ako nag I love you pa ka sa usa ka babae nga pangalan Shaina. Ang pagtuon mo sa ka bungol. Ikaw ba mo dadahon kay kastanan eh? Mao gani wa ko mo dawat sa imong gihatag nga asinda. Kay madadahon kay ka, piste ka. Ako pa ka Napoy buhok kayo may kaliguay. Piste ko, mas lapa pa ka kalambre. Alat diwas. Tirahan ka. Iuli niya tong lima ka itlog na tri akong gipalit si mo ha. Imo na tong gihatag nga. Iuli pa nako, giluwa na to sa akong lubot. Mo di na mo to mapuphon ako mas adto to puntarya sa Iro. Kao sa Iro. Ang imo basta iuli itong lima. Wala ka maldita ang agata oy. Napay buhok kayo mula ka. Titira na. Buhok sa buang. Parang buhok sa buang. Tuyo. Wala kay pang shapol. Napay buhok kayo. Nagkalagkag lang murag alambre. Ako libang ato dito sa Igoro. Ay di na makita kay giplas na to. Bahala ka diha basta ilistik sa tri nga itlog nga iwa akong gipalit mo ha. Pagawa sa Wala naman, nagpaway. Ala, patay sakpan. Ito, sakpan. Sakpan Totski. Ay, ay. Saan ka lang giawa yung duha, no? Wala, ako'y gisilusan ang bayuta ay. Tatay. Wana. Wana, bugno ng duharon. Tanawa. Silusar ba kayong bouncer sa Hongkira? Sagat na parang bouncer sa Hongkira. Lagi ako lagi awain sa duha lagi. Hala patay, nag-away jud yung duha sa kuha. Nag-away ni yung duha sa kuha gyud sa una.